Usa ka British national patay human na sunog ang panimalay nini sa usa ka subdivision sa Barangay Maribago, dakbayan sa Lapu-Lapu. Siluan meron din sa report. Sa gawas nga bahin sa Panimay, walay makitang lama sa nahitabong sunog kagabi. Apan sa sala, dayag ang danyo sa sunog nga mikutlo sa kinabuhi sa 69 anyos nga British national nga si Ian Alistair Mackenzie. Matod siyang asawa nga si Rowena, human sila manihapon gabi na nanghid siya sa iyang bana nga isuroy una niya kadali ang ilang mga iro palibot sa subdivision. Pipila kagutlo sa iyang pagsuroy sa mga iro, gitawag na lang siya sa ilang silingan kay nasunog na ang ilang Panimay. Nadunggan ako ba nga nangabuak na ang mga samin. Paggawas na ko, nakapanimaho naman ko, mo itong tanaw na ko. Katuloy nangabuak. Ang kuwan dito, kanang builo ba sa kayo? Buak ang kuwan, kay samin man nilang sliding. Ang akong amo, tagiya sa balay nga akong gibantayan, na-chat na ako nga, kanang, kumusta man mo din ha, tapos taw ni mo, off na unta siya, taw na siya, unsi nahitabo nila Rowena, wala maging anak ba, kalit ba? Kung nga naman di ay, nasunog ilang balay, tapos namatay si Ian. Ha? Mag-una mi nag-istorya. Pagbukas ko talaga ng screen door, talagang gumanon yung yung usok ba. Ang init, grabe. Tapos sabi ko, naku, yung asawa ko. Nandoon siya sa may kasi sa baba kami natutulog. Nandoon siya sa may back room. Sabi ko, kailangan ko siyang puntahan. Pero nung pupuntahan ko, nakabulagta na pala dito. Sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Fire District, nasuta nga permanenteng naka-charge ang laptop sa British national. Gani, may gipalit pa silang cooler para niini. Apan sa pagsusi sa mga fire investigator sa sala, diin may mini library ang langyaw, nakita nga sa usa ka libro nakapatong ang laptop ug dili sa cooler. Gituhuang nabiyaan ni Mackenzie sa sala ang iyang laptop samtang gi-charge ug posibleng misangpot sa pagka-overheat. Posible nga pag-init kay wa may ibot-ibot ang laptop, posible nga pag-init niya nang melt ang mga kuan sa electrical connection niya, nahog sa mga libro, furniture, muna nga kusog ang pagkatay niya. Makita po na to sa ebidensya sa walling, ma'am, nga nag-arc siya. Nya makita na to ng kanang pinakainit nga parte nga nakuan sa kalayo. Kani ma'am na, nag-spalling na siya. Ang langyaw, kinsa nag-inusara lang sa Panimay niya itong higayuna, gituhuang naglisod na pagawa sa Panimay. Ilabi na kay magsungkod na kini, human makaagi og operasyon sa iyang spine. Nahiagom siya og first-degree burn sa ubos nga bahin sa iyang lawas. Dinhing dapita na napalgan ang patayng lawas sa British national nga nagkulob. Nagduda ang mga fire investigators nga posibleng misuway pa kini pagawa sa iyang Panimay. Apan tungod kay hinay na, mulakaw og medyo taas na ang edad, hinungdan nga wa na kini makagawas ug na-suffocate na tungod sa bagang aso. Alas 8:05 sa gabi, nadawat sa Lapu-Lapu City Fire District ang alarma sa sunog ug nakontrolar kini sulod sa 10 minutos. Mokabat sa 50,000 pesos ang danyo sa sunog. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.